Gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos o sakit, kiantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. Sa tulo kong korona mo, gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa madlabot sa lawas mo, kahapos o sakit, kiantos mo, kaluwasan o kaayuhan na ang ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsipat. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsipat. Mabungahong kaudtuhon mga igsoon. God bless brother, long live sa brother. Long live an advance 51st anniversary. Live tayo igsoon, let's share the word of God. Okay? Ako sa i-share, kamo sa diha. Kumusta yung adlaw mga igsoon? So, nibalik na po ko. So, mauni ang atong paniudto sa pulong sa Ginoo. So, I praise God for this opportunity kay nakabakante ko igsoon. Kabalo na mong busy kay ko. So, gikan ko naghatod sa akong anak and nagdidali ko. So, maunang praise God nga na ako higayon nga mag-live ta igsoon. And again, I'm done sharing. Manakog share igsoon kamo sa diha. Atong i-share ang pulong sa Ginoo, atong i-marites ang pulong sa Ginoo. No? Di ta mapulaan ani. No? Walay kapulanan o katagbawan ang kaning pulong sa Ginoo. Amen ba? Kunya, pwede ninyo i-mention na inyong mga higala sa comment section igsoon para makabantay sila nga nag-live ta. And then as always, you can always type at followers at highlights at everyone para mabantayan nila atong live igsoon. Kunya, dili lang kay kamo kita ang mabless pud sila. Okay? Pastor, ikaw man tong speaker sa Buktol Amoa Church, gikuha ka ni Pastor Dudong sa Panta. Oh, kainumdum ko brad sa Hagna. Oh, taon na to. Taon na to, dugay-dugay na ba? Ay, Marlene Estorba watching from Australia. Sabi ko, Canada. Okay? Mayong hapon sa Sister Michelle
Hamil Renupal Almonicar. Shout out sa tanan nga naa diha sa Sagbayan karon og sa imong tindahan og sa Elmer's Shop. Sakto ba ko? Tanang trabahante diha, shout out. Maayong hapon or mabungaong hapon ninyong tanan. So, again, akong gipasalamatan ng Ginoo igsoon aning opportunity nga iyang gihatag karon nga dili ko busy, no. Akong gipasalamatan ng Ginoo kay kabalo naman mo sa usual natong buhaton before sa usa ka adlaw katulo ta mag-live, and hopefully pagkanti ko karong gabi kay mag-live na punta. Kay walay kapulanan ta, wala ni di ta mo undang ani igsoon. Amen. Paras kay mayan sa Ginoo. So, shout out sa tanang mga subscribers nato ani nga page. Shout out sa nang tanan nga unsaon pag-subscribe, wala jud ko kabalo na igsoon. Tingaran ko nga nay nag-subscribe unya. Mailhan ninyo ng mga subscribers kay naka-green ang tuanay. Pareha ni Marilo. Okay, thank you igsoon Sister Marilo nga nag-type og at highlight. Di ba naka-green na siya, heart nga green, it means 1 over subscriber ni siya. Shout out no mga subscribers ani nga page og subscribers ato ang YouTube channel. Sa wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, makita ninyo ang link na sa caption ani nga live. After ani nga live na to, i-download na ko niya, akong i-upload dito. Aron adto nimo pilit dito, dili na ni mawala igsoon niya, dali ra niyo pangitaon. And shout out also to Sister Ami Amor Bagares Gabutin. Nagchat-chat pa mi ani ganina. God bless you more, Sister. Padayon tagpagamit sa Ginoo. Mao na to, kung atong gisabutan. God bless you og sa imong husband og sa imong whole family. Naamos akong prayer imong mga igsuon tanan no. So, salamat sa Ginoo, and akong shout out ang mga followers, 171 followers of Mabungahong Kristohanon. And again, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para mas daghan ang followers. Wa man ta nagapas og mga income, for me, daghang followers, mas daghan ang makadungog sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga libre ra man ni. Ayay, he's watching this time. Brad Joy Pintados. Okay? Salamat kay sa imong kanunay pagsuporta. Usa sa ni kabanggiitang badlungon sa ilang lugar apan gibag-o sa Ginoo. Usa sa akong disciple ni mga igsoon. Proud kay ko nga nahimong mentor ani himaya sa Ginoo ban sa tabang sa Ginoo. Brad Joy, Brad Pintados o Sandingan Luon. Regards ko ni Kuan Brad ni Kamatix Algerix og sa imong pangumusta mi akong asawa sad, nagpasalamat to. Kay bawo na kakatong last time ba. Salamat daw og sa imong anak nga si Yudes. Okay. Shout out. I'm excited ani nga topic God talk to us. Okay, God bless sister. Thank you. So, shout out sa nako ang mga subscribers sa atong new YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Amen. And again, ang atong topic for this afternoon, for me it is a continuation sa atong topic last night of this morning. Part 1 gabi is unsa ka powerful atong personal testimony. Atong testimony part 1, part 2 this morning na how powerful our personal testimony. And then now sa atong pag-share na pod sa pulong sa Ginoo, sa atong pag-share sa atong testimony sa ubang mga katawan, unsay atong dangatan, unsa atong mahitabo, mao na atong isgutan karon. Sunod-sunod ba, sumpay-sumpay. God bless nimo Pastor, God bless at Bro Rasanado, brother, God bless Hornales, salamat sa pagtanaw. Okay, so salamat kayo. And then shoutouts ta ng mga OFW, mga seaman, mga naka-permanent residents diha. Shoutouts ta ng mga piniriso. Okay, ganinang kita man yung nagpagupit ko. Shoutout din ako ang nagupit na ko nga naariya sa singana tong ilahang kuanay parlor. Limot ko na basta klarin diri sa Moaik. So then after that dito ko sa prisuhan kunya ning bisita na po ko dito nang umusta ko sa mga piniriso, mga igsoon, no? So again, pagkabuntag ang atoang topic is about how powerful our personal testimony. Part 2 kung ato ning i-share. And now this afternoon, unsa pud atong dangatan kung mo share das tong testimony, unsay mga posible nga may tabo na to, no? So mauna ang ato ang hisgutan karon igsoon, no? Kay ako sang i-connect ang akong experience and of course ang experience ni Jesus. Shout out di ay akong shout out si Ate Ubeng nagtanaw ko ng Linmar Intensia Lungay. Shout out, God bless og regards mi datanan. Free will Tangaran Clarin, sakto ba ko te?
God bless, no? So, again, akong gi-shout out ang tanan, no? Mga piniriso, dito ko ganina. Sa muang prisuhan dire, mga akong paborito, kabalo na mo. Tanan nga mga piniriso, Lombia, City Jail, mga Brad na ko diya, mga Brad, maabot ni ninyo, labi na, regards ko palihog ni Brad Ungas, dabi, ng mayor diya, kunya, advance, 51st anniversary nato no lunglib ta kanunay pataas na tong Ginoo. And then akong gi-shout out ang tanang mga pinirisyo sub sa Medina Municipal Jail somewhere in Asamantok, Misamis Occidental, and Cebu City Jail, bahay ni Kuya, Toledo City Jail, Talisay City Jail. Shout out mga brad na ko diha, no. Ako na ning gibalik-balik mga brad, ang selda dili babag, dili siya barriers or hindrance nga i-bless panalanginan or gamiton mo sa Ginoo. Samtang napay kinabuhi na gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Amen. So, shout out Sister Ruda Yam. Hello Pastor Mayong Udto. So, shout out na ko tanang mga jail officer, Philippine Army, Armed Forces of the Philippines, and Philippine Air Force. Shout out natin mga followers diha. And then, ang mga security guard, Bureau of Fire Protection, mga LGUs, mayor, mga amigo ng mayor, mga abogado, and of course, mga kapulisan. Happy na mo ganina, nakita mi. Happy na mo dili si Chief Amba, tanan-tanan mga kapulisan, mga PCR, Camp Usmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks, sila Chief Newes, Chief Batuan, tanan-tanan nga mga happy, mga amigo na ko, nga mga kapitan, no? Police captain ba? And then, daghan kayo. Dili na ako tatagsaon, mga sir, mga brad, kay daghan kayo mo. And then, shout out sa SEA, Skeptron in Arms, no? Advance happy 51st anniversary na to mga brad. Pataas na tong Ginoo para sigurado jud nga mahimo tang maayong ehemplo. Amen. So shout out 104 viewers this time. So let's pray. No, ampo ta igsoon. Let's welcome the presence of the Lord. Nya kabalo na mo before we start. Nga wala gitay mahimo kung wala si Lord, no. Ang pulong sa Ginoo igsoon, dili ni siya basta-basta matugkad na to, masabta na to. Kung ato lang ni siyang i-interpret or subton gamit atong kaalam nga kalibutan, no. Bisag unsa ta ka bride, bisag with highest honor pata magna cum laude, summa cum laude, dili ka punta katugkad sa pulong sa Ginoo without the guidance of the Holy Spirit. So this afternoon atong let's welcome the presence of the Lord. Mangayo tagiya sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, again Lord God, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Taliwala sa kabisi sa among mga responsibility, everyday, trabaho, or unsa man amo ang gibuhat karong adlaw. But still, imo ming gitagaan og higayon nga mamati sa imong pulong. Dili tanang tao ron Ginoo makadungog sa imong mensahe. Dili tanang tao karon Ginoo na higayon nga mamati sa imong pulong. Pero kami imong gitagaag lain na usab nga chance, opportunity, higayon nga mamalandong sa imong pulong. Apan sa dili pa mi magpadayon sa unahan Ginoo, susiha mong kasing-kasing. Kung na kayo makit-an Ginoo mga butang nga wala ka na himaya pasaylo ami. Usahay Ginoo tungod kay dili may perpekto. Naay mga times nga magtuumig sakto mi apan sayop dai mi sa pananaw nimo. You are the only one nga perfect. So dili mi perpekto, Lord God. So Lord God, again, pasaylo ami. Kung naman mi nahimo nga wa ka mahimaya. Tagay mi kaalam nga langit nun, samtang mamalandong mi sa imong pulong, kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, kasing-kasing nga andam musunod sa imong pulong. Kaya ang milagro, ang kaibulungang butang, ang breakthrough, ang panalangin naa sa pagsunod. Dili igo Ginoo, ang maminaw lamang. Kunya ipalapos sa pikas dunggan. Naay mahitabo nga kahibulungan sa among kinabuhi when we obey your word. Kung mahimo ming doers of your word, Lord God. So again, tagami kasing-kasing masinugtanon kanimo. And of course, this time, Lord God, again and again, wala mi nagpataas og relihiyon. Wala mi nag-isa og simbahan. Wala mi nag-isa og pastor. But the only name nga among gi-glorify this afternoon is the name above all names. The name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord, ikaw lamang mong ipataas karon. And I pray right now, Lord God, ikaw mag-bless tanang nagtanaw karon. Bisan asa nga sulok nining kalibutan na. Kutob sa makadungog, makakita ani nga live Ginoo, ipabati imong gahom, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo masinati namo karong taknaa sa pangalan ni Jesus. Again, Lord God, imo lamang ang himaya. Ikaw lamang among pasidunggan.
Holy Spirit mamuhat ka, and this is your moment. Makigistorya ka sa matag usa ka namo. Thank you. Again, let your will be done, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. Shout out 112 viewers this time, 114 and counting. Again, I just want to remind everyone before we start to mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila ikson nga nag-live na ta. No? I remember in previous days nga wala ta nag-live, daghan kay nag-message ng pastor, gimingaw na si mong live, pastor, asa na ka, pastor, what happened, pastor, busy ka, pastor. Unya na idaghan nga di ma-replyan ako, ang uban manawag na ko, di na ko ma-replyan, pasensya na mga igsoon kay busy gud kay ta, no? Busy ta sa, of course, because amahan ba yapog ko niya na anak, ako'y asawa, so napoy mga bulaton usahay ba sa panimalay. And then, usahay na yung mga bisita na to dire niya. Usay na ako'y tawag. Usay ari ko sa police station, ipatawag ko. So, mauna nga, busy. So, mauna pasensya na. Pero mailan man nagdi ko busy. Bakante ko kay mag-live ta kanunay. 3 times a day. Okay? So, kaduha na nato ning live today. And hopefully, in Jesus' name, karong gabi inasad. No? Busog ta, permente, igsoon. Kay kabalo ba mga igsoon, ang mubatol, ang makibugno sa tentasyon, dili atong physical, kung dili atong spiritual. And then, samtang nagsigitag pagkaon sa atong kalag, mga igsoon, mo nang maligon kay ta, mga atong spirit ba? No? Mo na nga importante kayo nga mamati ta sa pulong sa Ginoo, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo kanunay. Mo bitaw ning ingon si Joshua 1:8. Sa the book of Joshua, ingon siya nga, meditate the word of God day and night, kada adlaw o gabi. Kay mao na sikreto sa success, sikreto sa victory, sikreto sa panalangin, sikreto sa kadaugan o kalampusan ang pulong sa Ginoo. Sa dihang ato ni siyang pamalandungan niya atong sundon. Mao na igsoon nga di ko mapulan, as long as I have the opportunity, i-grab na ko ni to share the word of God, mag-live ta. Like what happened this time, bakante ko, so mao ni nag-live din ta. So shout out Sister Gracie Saldabia, one of our subscriber. Thank you for mentioning your friends, siguro ni, or loved ones. Again, igsoon, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones, your families, your kapamilya, kapatid, kapuso, in our comment section para makabantay sila bang nag-live ta. Who knows, usa sa imuhang hinigugma, ikaila, para iya gini siya igsoon. Amen? Let's start. Hallelujah. So, Mateo 13, mao ni siyang event ni Jesus igsoon. Okay? Mao ni ang reaction. Atong let's talk about the, kuan ba? Si tawagan na, the feedback of the people or the Pharisee, mga iskreba, or sa mga tao nga nakadungog sa pagwali ni Jesus, no? Atong iskutan karon ang feedback, ang impact sa iyang pagwali, or ang unsay komento sa mga naminaw. Okay? Kay mao ni ang posible sad may tabo na to. As what I have said, igsoon, there's no servant greater than his master. Now, it means nga, kung unsa ang nasinati sa atong master, kita sad nga mga servant, mga suluguon niya, makasinati sad ta, posible na. Amen? Pero dili lang tayo lansang, lahi na po na, no? Kasagaran nga mga masinati na to nga mga sakit is istorya. Okay? So, again, Mateo Kapitulo 13, versikulo 54 to 57. Okay? Again, Mateo Kapitulo 13, versikulo 54 hangtod sa 57. Nag-ingon dire, may pauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an si Jesus ni. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining maong kaalam. Sunamay sila. Nangutana sila, ug diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Gikaminusan si Jesus. Dili ba si Maria man ang iyang inahan, ug dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsoong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Again, atong basahon igsoon. Mateo Kapitulo 13, versikulo 54 hangtod sa 57.
Listen carefully. Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an si Jesus ni. Okay? Nagtudlo siya dito sa ilang sinagoga og natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya nakuha or kuhaa kining maong kaalam. Nangutana sila, ug diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O dili ba igsuon man kana ni Santiago, ni Jose, ni Simon o ni Judas? Dili ba niya man din magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuha kining tanan. Tungod ni ini gisalikway nila siya. Ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. So this afternoon, igsoon gi pahinumduman ta sa history ba ni Jesus Christ nga atong gisunod igsoon about sa response sa mga naminaw niya, no? About sa iyang naitabo sa dihang nag-share siya sa pulong sa Ginoo, about sa naitabo niya igsoon sa dihang or feedback sa dihang iyang gi-share ang gospel ni Lord, no? Nagsangyaw siya sa maayong balita unsay naitabo niya. Okay, una ningon dire, mipauli siya sa lungsod sa iyang gipuy-an. So, this time igsoon si Jesus ning pauli sa iyang lungsod nga gipuy-an. So sa iyaha gyud nga let's say kana bitong diha siya na tao kay mao may gingon dire gipuy-an. Okay? Sa iyang kaugalingong lugar, nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga. Sinagoga igsoon is sa ubang ang synonym ini is murag simbahan, chapel or church. Okay? Or balay alampuanan, balay tigumanan, ana sila magtapok, okay? Para sa kamayaan sa Ginoo. No? So, that time, uli siya sa iyang lugar, sa iyang gipuy-an, and then nag-teach siya, nanudlo siya, nagwali siya sa sinagoga. Tanawa, pilmiro nga response nila, reaction is, natingala ang nakadungog kaniya. Natingala ang mga tao. Labi na ang katong mga parisiyo, mga sadusiyo, mga eskriba, mga swito kay mga balaod. Sa panahon karon mga swito kay bersikulo, swito kay Biblia, swito kay Pangginoo, igsoon natinga, na-amaze. Okay? Una nilang reaction sa diyang nadungog nila si Jesus, igsoon. Sige ngon diri, natingala sila. Natingala ang mga tao nga nakadungog ni Jesus. Sa diyang nag-preach siya. Okay? Na-amaze sila, murag na ausalaing term, na-astunis. Okay? And then, tingon dire, diin man niya kuhaa kining maong kaalam. Di ba? Nakaingon sila, diin man nila kuhaan ang kaalam niya, di ba? Wa man ni grado. Di sama ni siya, anang iyang gisulti. Ngano nga maka-expound man ni siya maayo sa pulong sa Ginoo. Ngano man nga ang iyang gisulti, tisok man, mutagos man. Kasuway mo nga na. Kadaghan ko kaya na igsoon na mo comment na ko na, no? So glory to God lang po, no? So si Jesus sa diyang nag-share siya sa pulong sa Ginoo, nag-share siya sa good news igsoon. Mao ni unang reaction na tingala ang mga nakadungog, no? Naingon sila, diin man niyang kaalam. Ngayon naman si Jesus mismo wa nila kit-i nga gitrain. Si Jesus mismo wa nila kit-i nga ning eskwela. Si Jesus wa nila kit-i nga nagseminaryo. Wa niya kit-i nga nila kit-i nga nag-Bible school. Unya how come nga mugawas tong mga bugat kay nga pulong siyang baba. So na-amaze sila. Natingala ang mga tao igsoon sa naitabo, no? Wa sila kadawat, wa sila katuo sa ilang nakita og nadungog, no? Danawa ang sunod nga linya. Og diin man siya gahom paghimog mga milagro. Kay ang ministry ni Jesus is accompanied, no? Accompanied with signs, wonders, and miracles. Ang ministry ni Jesus igsoon ay mga milagro, na ay mga kaibulungang butangan na hitabo, no? Na ay manifestation sa power ni Lord, no? So, dili gud siya ingon ordinaryo nga wali-wali ra nga way resulta na ay resulta. Daghang kinabuhi nga nabag-o, masakito na ayo, no? Kinabuhing nabag-o gid, no? So mao ni mga igsoon nga ang mga nakadungog natinga nganong maningani man siya mosulti. Wa man kay eskwela ako gingana jud ko sa una igsoon. Grabe kung nadungog nga murag kaminusan ko ba. Nga kinsa ra man si Pastor James, adik-adik ra man sa una ni bawaan na suyo pra mao na maligya na something na ba. So ila akong I feel for me naka-feel ko rejection before. Sa diyang bag-o pa ko nagwali compare sa uban nga mga banggiita na kay mga bishop na kunuhay ilang tawag. Yes. Unya, grabe ako, wako kahuman sa seminaryo igsoon. Unya, wako kahuman sa Bible school tungod kay
Maosad ni ang ministry nako. Pero prangkahan ta mo igsoon. Bisan wala pa mo saktong training. Wala pa mo education. Wala pa mo grado, paminaw ha. Wala pa mo nakaseminary. Kung gitawag ka sa Ginoo, epektibo ka. Once gitawag ka sa Ginoo, gi-anoint ka ni Lord at the same time. Gidihugan ka sa Ginoo. Ug di kalikayan nga ma-amaze ang mga tao sa palibot nimo. Why? Because God chose you. God had selected you nga mahimong alagad niya, mahimong anointed woman or man of God. Amen. So dili tak pwede kaminusan kung gitawag ta sa Ginoo. Kaya ang tao mangod karon majority normally ang mga tao sa palibot igsoon nakabase sa training. Daghan kay kung nakit-an mga kasimbahanan, mga pastor nagka-base sa training, naka-base sa Bible school, naka-base sa seminaryo. Pero nakalimot sila diri ta mag-base sa calling. Daghan ang mo na gingon sa Tagalog tinulak or tinawag. Daghan ang tinulak pero wala gitawag sa Ginoo. Lahi gyud ning gitawag ka sa Ginoo igsoon. Amen. Kay makita nimo ang resulta, fruitful kayo, epektibo ka. Pero kung gi-appoint lang ka nga mahimong ingani, mamastor ka ning dapitan, kung tao ray nagtawag nimo igsoon, dili ka way resulta. Dili mabungahon ang imong ministry, walay impact. Why? Tao ra may nagpili nimo. Pero kung ang nagpili nimo nagtawag si Lord, ang Ginoo igsoon, makita nimo ang resulta. Amen. Ma-amaze sila, just like what happened to Jesus. Wa sila kabalo nga si Jesus gipadala sa Dios Amahan para sa mga taong dautan. So sa diyang si Lord, again, si Jesus nagwali, na-amaze sila. Di sa aman si Ana, wa man ko kita na nga nag-train na. Wa man ko kita nga nag-eskwela. So kung imong sabton, murag ikaminusan si Jesus. Si Jesus, mga igsoon, gi-lockdown sa mga tao. Si Jesus, mga igsoon, murag gimaliit lang nila. Kinsa man na. No, wa sila katuo, igsoon. Nahaungan man sila. Diba? Mauna yung tinuod. Next. Mateo 13, 55. Naadiri, igsoon, mas giminusan, tanawa. Sa Mateo 13:55. Dili ba mauman ka na siya ang anak sa panday? Grabe. Gidaon dun siya. Kabantay mo? Gikaminusan siya. Giingnan siya. Di ba panday raman ang amahan na? Anak raman nagpanday. Nganong makahimo man nagmilagro? Nganong namay nanugo ka na niya? Ngano gutaon nga kuha na wa man ka Bible school, seminaryo. Wa ka naka-graduate og elementary? Wa ka naka-graduate og high school? Yes, college. Ning abot na college, pero college level na. Ibugoy mo na. Diba, nabuang naman nagsiyabo. Murag ako ba? No? Wa ay magtuhuan na, di ba? Gimaliit nila si Jesus. Gingano, anak naman nagpanday. Di ba, mao man ang anak nga panday. Ang papa na si Jose nga panday. How come nga na nga siya? This siya boldness. This siya kaisog mawali. Nganong on fire man siya mawali. Di ba, maong timur man na. Di ba? Ako, gikan ko Bible school. Sikat kayo nga Bible school. Gikan kong seminaryo. 5 ka tuig ko seminaryo. Pero kumusta imong agi? Okay, di man nabasihan ang Bible school. Diha na sipiat ang uban. Yes, wala akong mingon nga dili mo mang eskwela Bible school ug akong gidaw. No. For me, ikson, sa more than 12 years nga nagwali ko, diha na ko na-realize nga sa ministry, dili basihan ang seminaryo. Dili basihan ang Bible school. But praise God kung naka-Bible school mo, naka-seminaryo mo. Pero for me, ang basihan, calling. Tawag. Gitawag ba jud ta sa Ginoo? Specifically, ana siya nga area? Specific ba? Napatay specific calling ba? Ana gitawag nga specific place, specific area. Gitawag ba jud ka sa Ginoo dihang dapita? Kay kung gitawag ka dihang dapita, bisan pa igsonog, ultimo ra ka, ordinaryo ra ka, lahi ang harvest. Makita nimo ang resulta. Daghang mabless sa imong kinabuhi. Daghang mabless sa imong ministry. Mabungahon. Pero kung ikaw ray nagbuot sa imong tawag, or naay tao nagtukmod nimo nga ikaw lay mo namong pastor kay ngani ka. Ikaw mo namong pastor, di ba? Graduate mo kagkuan, ikaw no. Kung tao ray nagsugo na butbot mahitabo na wala impacto ang mahitabo. Pero kung gitawag kas Ginoo because it is your calling, gi-appointed ka ni Lord ana nga specific place, specific ministry for you, then matinga ka, ma-amaze ka kay nindot kay resulta.
Pero kung ikaw ra na igsuon, then kung naka sa wrong place, wrong person, wrong company, wrong tanan, bitaw, di jud ka mahimong mabungahon. Lahi nang gitawag ka sa Ginoo. Amen? So, mao ni si Jesus igsuon. Wa sila katuo. Ngano man wa sila katuo nga nay mga milagro, wa sila katuo nga ingani ra siya mawali with authority, nga ang mga yawa iya lang manduguan ang mga demonyo. O yung mga katungnas kadautan nga bago ilang kinabuhi, kinsa guni siya anak ra maning panday. Di ba maura maning panday pod? Siyempre panday ang papa, panday pod siya. Di ba ang iyang mga igsuon na diri mga ultimo ra man na, mga way grado man na, wa man ka-graduate og elementary, wa man ka-graduate og kuan, ALS ra man na, or wa man ka-ALS or ning kuan ra man na kanang singanan ng TESDA ra man na, murag maliit lang ta ba. Pero igsuon si Jesus, wa kay baw ang mga Parisiyo. Wala kay baw ang uban nga naminaw. Wala kay baw ang mga Sadusiyo, ang mga eskreba nga gitawag siya. Gipili siya, gi-appoint siya sa atuang Dios Amahan. Gipadala diri John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ay word, He gave His only, gihatag niya. Si Jesus gihatag mismo. Gi-appoint siya. Okay? Nay ministry siya, nay specific calling siya. Mao ni wa ibawi sa mga Parisiyo. Mao na nga ilang gimaliit igsoon kay ilang gitanaw ang maybe educational attainment ni Lord or ang iyang background, iyang history panday ra man na, bata pa man na, something ano. So in other words, gimaliit si Jesus igsoon sa mga naminaw niya. Di ba? Ningon pa jud. Og dili ba si Maria man ang iyang inahan? Murag ka-question, how? What? Tuo mo na? Ha? Mao man ang mga dlawon mamaligid siya ba murag ako ba? Di ba mao man ang nakabuntis ni kuan sa una? Di ba? Murag idaon ta ba? No? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Di ba? Og dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba niya dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuon? No? Diin man niya kuha kining tanan. Nag-question sila. Ngano man ni kuyawa naman ni siya mo expound o verse. Nganong ingani man siya muwali. Nganong kada istorya niya matandog makahilak mang jukko. Sa una adik ramang kay ni. Sa una wa man ni alamag. Diba? Natanawang verse 57 igsoon sa Matthew chapter 13 verse 57. Nara diri ang bugat igsoon. Tungod ni ini gisalikway nila siya. Salikway it means rejection. Gi-reject nila si Jesus. Ang gusto na ko ipaabot ni mo igsoon ninyo tanan dia to all the viewers right now. Unsay na experience ni Jesus, posible nga ma-experience na to. The moment we walk in God's calling, maglakaw ta sa tawag sa Ginoo nato. Di kalikayan nga nay mo criticize nato. Nay mo komento og di maayo ma-amaze sila, ha ngano man unsa man ning pagkahitabo. One time igsoon di ko kalimot ako naman nang gi-share samtang nagwali ko diay masakiton nga giayo sa Ginoo, naayo gid siya. And then ni-share wa ko kibaw nga naayo di siya, ni-share just iyang testimony nga while nag-preach si Pastor James, naayo kog kalit sa akong balatian somewhere in Cebu. Way back di pa ako minyo ato nga time no. So naay mga katingalahan nga butang pangitabo, signs, wonders and miracles kung natunong ta sa tawag sa Ginoo. Og sa dihang matunong ta sa tawag sa Ginoo, makabalo ta sa tawag sa Ginoo, then mulakaw ta sa atong tawag igsoon. Di jud na kalikayan aning ingani nga mga feedback. Nay usay masina na to, no? Ang tinuod na sina man Kaning mga Parisiyo, mga Sadusiyo igsoon, mga karaan na sa mga balaod ni Moises, mga karaan na sa mga pagtulunan sa mga propeta. Okay? Una pa ni Jesus. Pagtanaw yan, nahungan bitaw kay ang atensyon sa mga tao naman ni Jesus. Kuha ninyo? Wala na nila. Kaya ilang nakita nga na mga milagro, na mga kaibulungang butang sa ministry ni Jesus. Why? Because Jesus, gi-appointed siya. Gi-appoint siya. Si Jesus igsoon, gigamit siya sa ministry gito niya. Calling gito niya. Mao nang si Jesus effective kayo. So wala katuo ang mga tao igsoon. Ha, nga naman hindi sa aman nila. So abi yung mga igsoon, ingana sa tao sa ako how many times before nga gikaminusan ko. Yes, di ko mauwaw igsoon sa una, i-reject ra ko sa una. Even mga nag-claim nga mga pastor daw sila alagad sa Ginoo. Dili man ko, wa ko masoko nila. Ako ra pud silang gisabot kay tinuod man jud nga
adik-adik man jud ko sa una. Tinuod man jud nga ning-agi kog pamilyag siya bo. Tinuod man jud nga nakabuntis ko sa una og mga babae. Tinuod man jud nga badlungon kay ko sa kong pamilya sa una. Di na ko na i-deny igsoon, no. Mao nang ila kong gidaon, gikaminusan nganong anha mo mutuo na. Nganong mutuo mo na mukuyo ko na bulala ra man ana daghan kay sila. Ako igsoon magsigira kog hilak, no. Pero the more ko nagpaubos, Lord, ikaw na bahala, Ginoo. Akong gibati nga gitawag jud ko nimo ani. So sama sa akong giingon igsoon, once matunong ta sa tawag sa Ginoo. Bisan pagkinsay mo bato nimo. Bisan pagkinsa ng mga tawhana masina nimo. Nay mga mag-una igsoon nga ma-overtake ka nimo, di na kalikayan kay ngano man tawag man nimo. Wa man kay mahimo ana. Pero mao lang ni timan igsoon bisag unsa ilang ilabay nimo. Mubunga og mubunga gid ka. Nay harvest daghang mga tao mabless, mapanalanginan. Daghang mga kalag nga madala nimo stiilan sino nga naman gitawag man ka sa Ginoo. Sama sa naitabo na ko igsoon. Bag-o pa ko sa Ginoo, grabe daghan. Ilang gibas akong testimony, ilang gibas ang akong mga wali, akong mga preaching kay mauna, pero wala gyud ako nagipanumbalinga. Padayon ko. Unya akong nakita ang resulta nga daghan kay mga taong dautan, mga kriminal, mga palahubong nga ning duol sa Ginoo. Ako ang gigamit sa Ginoo. Dili pud ingon nga ako'y nakapabag-on la. Si Lord ang nakapabag-on la. Ako ang instrumento. Paminaw igsoon, di na kalikayan na ay mo reject nimo. Unya ang kuan ra ba ni igsoon ato ning palawman, no? Sambingay man guni. Niingon diri tungod ni ini gisalikway nila siya. Disa siya ning tayma didto mismo sa iyang lugar. Didto mismo siya sa mga kanang mga silingan niya. Disa siya na tao ning balik siya niwali siya. Pero instead nga dawaton siya, gi-reject siya. Kabalo ba mo igsoon nga usahay. Kaning giingon ang but pasabot aning kaugalingon niya nga lugar igsoon. Sama ra ni nga mga tao pud nga duol sa tong lughan. Sometimes sa atong pagtubag sa tawag sa Ginoo, maglakaw ta sa kabubuton sa Ginoo, magpagamit ta sa Ginoo. Usahay igsoon ang gamiton sa demonyo kanang mga duol sa tong lughan. Usay atong pamilya, umuunay og lutos nato. Timan-i nga si Jesus wala gi-welcome sa iyahang silingan sa mga duol niya. Kuha. So ayaw ka surprise og sometimes maingani ta. Apan pasalamat sa Ginoo kay nakaambit ta sa pag-antos ni Kristo igsoon, no? Normal reaction sometimes in sharing the word of God, sometimes in sharing our personal testimony to other people igsoon. Di kalikayan nga ang uban mo reject nato. Yes, naamay mo tuo. Di kalikayan na mo to, pero naapoy uban nga masuko nato. Nay uban nga mausab ilang tinagda nato. Nay uban nga kaminusan ta, di sila kato, ha? Di sa ako na wa man na graduate, wa man na agi training anong ingana man no? Pero mao lang ni timan igsoon like what happened to Jesus, daghang ning bas niya. Daghang nilutos niya ning baby ay gikaminusan siya kay anak ra og panday. Gikaminusan si Jesus kay pananaw la ultimura. Wa sila kay bawo igsoon nga di na rito siya basta-basta. Gikaminusan siya, grabe igsoon, but still ang mga gisulti sa mga tao sa palibot wala makapugong sa pagkamabungahon sa ministry ni Jesus. Kuha? Wala nakapugong. But instead nagpabilin siya og ka-fruitful. Grabe kadaghan nga mosunod niya mga katawan. Grabe ang harvest sa mga kalag igsoon. Nganing tuo sa Ginoo tungo ni Jesus. So wala siya pakialam kung kinsa ang ningbas niya. Unsa kasakit ang gisulti niya against niya igsoon, but nagpadayon siya sa tawag, nagpadayon siya sa calling, nagpadayon siya sa mission nga gihatag gisugo kaniya sa Dios Amahan igsoon, no? Wa siya nagpatinag igsoon. Wa siya na discourage igsoon. Amen. So ingana ta dapat kita nga mga followers ni Kristo nga naka-decide na nga magpagamit sa Ginoo. Labi na nga nakadungog mo sa atong topic this morning and last night igsoon about sharing our personal testimony or how powerful our personal testimony nga ato siyang i-connect sa pulong sa Ginoo, no? Naka-decide na mo ganinang buntag or even gabi pa nga muwali nako, mo share nako. Di kalikayan mao ni timan igsoon. No, mo ni timan si Jesus sa ni share siya, dili tanan nalipay niya. In other words, we cannot please everyone or we cannot please everybody. Bisan pag makitaan ka nga naay tinud-an na yung kabaguhan imong kinabuhi. Yes, tinuod na ma-bless. Yes, tinuod na maluwas kay ma-bless nimo, makabatunog paglaom, pero naa po na uban nagpahipi kay nasina nimo, nagpahipi kay nalabuan nimo, nasapawan nimo. Di sila katuo nga ano man siya nga awahi pa man nako pero naobertikan man ko, masina. Kay as what I have said, Exxon, once i-promote ta ni Lord into another
level, then here comes another devil. Again, once i-promote ni Lord into higher level or another level pataas, there is always another devil. Na i-assign na po si Lucifer nga laing demonyo para nimo. Kay di malipay ang yawa nga muangat atong ginabuhi. Di malipay ang yawa igsoon nga gigamit sa Ginoo effectively. Bulabugon kita sa panuway. Pero take heart igsoon salig sa Ginoo. With God is on our side, we are more than conquerors. No, walay makasukol na to, no. Kung siya dapig na to, kinsay makasukol na to, gibalik-balik na mo nagingon ni Pablo. Greater is He that is in us than Satan that is in this world. No, wakay angay kadlukan kabalakan. Kung naman tay angay kadlukan ang Ginoo ra. Amen. At aside from that, igsoon mao niya tong timan-an kanunay. Daghang klase sa yuta nga tong tamnan og among ana nga mga klase sa soil, igsoon usara ang gitawag og God soil katong tabunok nga yuta. Ang uban mga batuon, sa uban sampiniton, basta mga dili maayong yuta. Mao na nga sometimes sidang mo share ta sa pulong sa Ginoo, di kalikayan nga nay magbugal-bugal, magbaybiyay. Sometimes igsoon sama ni Jesus, makasinati ta og rejection. Ayaw na lang ka surprise nga sometimes igsoon mo abot na nimo rejection. Ha, mao ba? Nalahi naman siya gi-reject ka. Normal ra na igsoon, di na kalikayan because even Jesus Christ nakasinati nga gi-reject siya. Amen. Gi-reject siya sa diyang nagsunod lang siya sa ipabuhat sa Diyos Amahan. Ingana sa ta. The moment we walk in God's calling, the moment we obey God's leading, okay? Di kalikayan igsoon nga naatay masinati rejection. Although dili man tanang tao mo reject na to. Even me igsoon. Yes, glory to God, daghang na bless akong kinabuhi. Daghang na panalanginan, daghang mga kalag nga niduol sa ilan sa Ginoo tungod sa akong kinabuhi, daghang na inspired nga muduol sa Ginoo tungod sa akong kinabuhi, daghang nakabaton og paglaom sa din nakasinati sila sa akong testimony, nakadungog sa akong wali og himaya sa Ginoo anang tanan, no? Wala may ako, no, instrumento ra man ko sa Ginoo, pero nasay uban igsoon nga nagpahipi nga di malipayon sa akong kalampusan. Napoy nagpahipi anang kilid-kilid nga ning bas nako. Nayuban nagpahipi sa kilid-kilid kay wa mo angay sa naitabo nako kay nahaungan, naobertikan, labi na kay maguwang pa nako pero naobertikan, wa man tay mahimo ana. Kay calling man pud nako, no? Gipili ko, gihulbot ko sa Ginoo, gilangkat ko sa Ginoo gikan sa akong pagkasalbahis, pagkaadik-adik, pagka-womanizer, pagka-kriminal, gilangkat ko, gidala ko sa iyang kahayag. Nya karon nagpagamit ko sa Ginoo. Ako na po'y gigamit ron para dias kangit-ngit. No? Pero mao lagi na, we cannot please everybody. Mao lang ni tiban ni Igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo. Bisan unsa ka kabag-o karon nga nagibag-o na ka sa Ginoo nga ang imong kinabuhi blessing na nahimo daghan na panalanginan nimo, pero mao ni timan dili gyud na tanang tawo malipay nimo. Nay tawo still mo reject nimo, dili makakita sa kaybulungang butang. Labi na kung kanang tawhanan ay kasina. No, dili gina ang the truth is this. Once ang usa ka tawo mga igsoon nay kasina na to, never na malipay sa atong success. Never na malipay sa atong promotion. Never na sila malipay sa atong kalambuan, kauswagan, pag-asenso. In the first place because they have or had hatred in their heart. Di sila malipayon. Instead, birahon pa ta na paubos, i-reject ta, dauton ta, imarites ta na. Normal na sinati na ni Jesus igsoon. Amen. Natinga sila kinsa man, di ba ang anak og panday daghan kayo gikaminusan, gi-reject, wa tuuhi. Okay? Normal na nga masinati na to sa dihang mo share ta sa pulong sa Ginoo. So to all of the viewers right now, kung nakadungog ka karon unya ingan na imong nasinati, appeal, praise God for that. Natunong ka sa tawag sa Ginoo. Praise God for that, igsoon kay nakaambit ka sa pagantos sa Ginoo. Ug tungod kay nakaambit man ka sa pagantos sa Ginoo, makaambit sa kalipay niya puhon kung mulahutay ta, kung magpadayon ta hangtod sa walay katapusan. Amen. So ingana na igsoon, no? Dili day kaning pagpagamit sa Ginoo, dili lang ni ingon nga puro lang kalipay, breakthrough, nalipay ka kay daghang ning tuo, daghang nangalagad sa Ginoo, daghang kalag ni duol sa ilan sa Ginoo, pero timan-i daghang struggle, daghang battles nga ato ang makigbugno ta, makigbisog ta. Usa na igsoon kanang mga duol sa tong dugan, usahay itugot na sa Ginoo. Challenge kayo ang langit sak-an. Pero mao lang niya kung ikabili ninyo igsoon, ikasulti. Kung muundang sad ka pagpagamit sa Ginoo,
unsaon pagkabalo sa imong mga higala, imong mga kadugo, kaliwat, unsaon nila pagkabalo sa kamatuoran. Kung muundang ka sa magpagamit sa Ginoo kay na-discourage ka sa mga istorya sa uban nga sakit kayo, unsaon mga igsuon nila pagkabaton sa imong kaliwat, kadugo o kaluwasan. Ikaw may paglaom pag-asa nila. Ikaw may nagsilbing taytayan sa ilang kaluwasan. Kung ma-discourage ka, muundang ka tungod sa mga sakit nga gistorya gilabay nimo, igsoon unsaon nila nga makabaton sila tsansa nga maluwas, no? Mo na igsoon abanti ta, padayon ta, lahos ta hangtod sa walay katapusan uban sa tabang sa Ginoo, sa lihok sa Espiritu Santo ug sa anointing ni Lord igsoon. Makalahutay ta, makalabang ta. Kung mo ni timan igsoon, di ta dapat ma-surprise kung naay mga critics, naay mga tao nga mo criticize nato, naay mo tawag nato og nabuang na, naay mo ingon nato og sulpot, naay mo ingon nato og nibalain na mo tinuan mga demonyo mo, naay mo ingon nato og kulto, dili na kalikayan, malabyan, magian gyud nato sa dihang mo syerta sa pulong sa Ginoo. Naay mga insulto nga sakit kayo, no? Ang uban diha pa iniingon ako sa una igsoon nga, bataa pa nimo dongoy, pila edad nimo? Kana imong relihiyon mas tiguwang pa kog ingana ko. Pero ako rang gipasagdan, gi-ignore, no? Makasugat kita og mga tao nga insultador, labi na mga bright, mga dato. Amen? Kay nasugatan sad na ni Jesus. Lain-lain nga klase sa mga tao, no? Nasugatan na ni Jesus. Pero si Jesus, wala nadala nila. Si Jesus nagpadayon. Si Jesus nagpadayon sa misyon, sa sugo, sa langit nung amahan. O si Jesus nakasinati og kadaugan igsoon. Amen? Ang experience ni Jesus, atong gibasa karon tungod kay nay dakong posibilidad ng iyang kasinatian, masinati sa nato. There are so many times before, ako na ning gibalik-balik nga ning ingon ko, Lord, gusto ko muundang sa pagpamastor kay hago-hago lang tani, di man ta madato ani Ginoo. No? Napay mga upiring, mga tayt sa simbahan, gagmaya ra kay Ginoo, di man ta mamatay man ta ani, di man ta mabuhi ani. Ingana ko sa una. Ginapay mga istorya nga sakit kay Ginoo. Isyuhan patag ng warta. Sila ako na ipamastor lalimba, ngana ko sa una. Nagmurmur ko ba ning complain ko ni Lord bag-o pa man ko ato. Kapoy kay Ginoo, ingani ta nagsultis ka matuoran. Na magbugal-bugal na to, balikon, nung to pamusilon ko din sila noon. Mga anak ko sa una ekson, kaya di pa ako kadaog sa testing. Dili lalim. But then, eventually, I realized nga si Jesus, di ay, gitamay pod sa una. Gibaby ay, gidaog-daog, giyaga-yagaan, ekson, gi-reject. Kinsay nag-reject niya? Mga duol sa dughan. Ganun, kayo mga duol sa dughan, ganun man, mga silingan to niya, God. Mga tao nga nagpalibot niya, gi-reject siya. Gisalikway nila si Jesus. It means dakong posibilidad nga may tabo na nato. Nga nay mga tao nga duol sa tong dughan, mga close na to sa una nga di kalikayan nga di mo tuo na to ibas nun ta or i-reject ta. But tinuon karon naama po kay na sinati nga na, pero glory to God, mas daghan jud ang na-bless. Mas daghang na panalinginan. So ako mong gidasig son mao ni. Ayaw mo og tutok. Aminaw mo, look at me. Ayaw mo og tutok atong mga negatibo og reaksyon ninyo. Ayaw ninyo palumbalinga ng mga negatibo og reaksyon ninyo. Okay? Adto tan-awa lantawa tong mga na-bless nimo. Katong mga kinabuhi nga nabag-o, mao toy lantawa. Mas the more ka madasig. Pero kung adto ka mo tan-aw, maminaw atong nagsigig bash nimo, nga mauna no. Maluya ka. Yan ay posibilidad igsuon nga mobigay ka ug moingon ka sa Ginoo, Lord. Enough na ning akong pagserbisyo nimong ingani Ginoo. Gusto ko mahimong normal ra Ginoo nga membro simbahan, nga mulingkod lang, minawali, worship uli, mo suporta sa ministry, okay ra na Lord God. Pero kanang muwali mo ngani no, ayo na Ginoo, di ba? Pero abi ni migsoon sa dihang naata naka-focus ni Lord, naka-focus sa mga maayong butang nga gihimo sa Ginoo. Mas maka-feel ka og courage. Mas makahatag pa dyan nag-motivation ni mo nga magpadayon ka, knowing nga napay daghang kalag nagpaabot sa wali ni mo. Daghan pang mga katawhan nga uha, wala lang kakabalo, kay wapa ni mo sultii. O ikaw ang gamiton sa Ginoo. Ako na ning balik-balik igsoon,
Wala ta giluwas sa Ginoo, wala ta nakahibaw sa kamatuoran just for nothing, but gisave ka ni Lord. Nganong naa ka na nga church, nganong naa ka diha dapita, nganong naa ka diha nga place, tungod kay naay mission si Lord nimo diha, no? Naay ipabuhat si Lord nimo diha, naong buhata na, no? John 10:27, my sheep hear my voice, I know them and they follow me. Makadungog ra ka, makabadungog ra ka sa imong giya kay karniro kas Ginoo. Then the moment you feel His heartbeat, okay? The moment imong mabati iyang giya, sunda. Diha sa pagsunod, naa diha ang panalangin, naa diha ang milagro, naa diha ang mga kahibulungang butang nga paghimuon sa Ginoo sa imong kinabuhi. And listen, di ka suguon sa Ginoo kay di makaya nimo. Once gisugo ka sa Ginoo, igsoon, imong gibati ang strong conviction sa Holy Spirit nga mao gini akong ministry. Gisugo ka sa Ginoo, it means makaya nimo. Bisan sa unahan nimo magduduha kay mahimo ba nako ni Lord? Di wa man ko i-train ani. Lord, na pa may mas labaw nako. No. Gibati nimo gali karon. Gi-impress ni Lord nimo. Sunda. Kay ang Ginoo perpekto. Wala siya masayop pagtawag nimo. Gitawag ka niya kay naay nakita sa Ginoo nimo nga siguro wa pa na madiskubrihin nimo karon. But the moment mulakang ka, magpagamit ka sa Ginoo, magpagamit diha nimo lalo maudi ni Ginoo. Makahilak lang kas kanindot, Lord, ingani ay Lord, nakita na ako mauli ni Ginoo. Ako di ay. Sa una magduduha ko, Lord, di mo ko maumuwali, Lord, sa ako man eh. Maratol pa ko sa una, magkanga ko ba. Pero karon grasya sa Ginoo, kuban sa iyang tabang, o sa lihok sa Espiritu Santo, igsoon, daghang kay mga wali. Even kanang mga live na to, nga wala ko'y outline, diretso-diretso na. Baka basa lang ko sa teksto, automatic na nang musunod, igsoon. No? Do you think, igsoon, kaning akong gisulti, karon gipraktisa na ko ni wala. Verse, nagibasa na ko niya, largo na. Ngana na igsoon, diha nimo mahibawaan imong calling once magpagamit na ka sa Ginoo. Nagamito matingan ko unsa na sa Pastor James. Kadagana ba na yang gisulti? Kita nagamatag mo buro mga itong gisulti. Ngano isip daghana gyud sa man niya. So ako silang gipasabot nga mausad siguro niya akong tawag unya ayaw sa ikumpara inyong kaugalingon nako because we are unique and each one of us has different calling. Gitawag sa Ginoo sa lain-lain. Mabitaw gitawag og naay fivefold ministry, mabitaw nang naay daghang mga hiyas igsoon kay kita lain-lain og gifts, lain-lain og talento, lain-lain og hiyas nga gihatag sa Ginoo. Pero maora ta Ginoo. Amen. Nga na ra igsoon. So again, being a followers or of Jesus Christ nga motubag sa tawag sa Ginoo, musanong sa tawag sa Ginoo. It's not easy. Dili siya sayon usahay kay usay i-reject ka, no, nay maka-feel ka og rejection, makasinati kag rejection. And then usahay nay mga sakit jud kaayo nga istorya nga imong madungog. Unya labi na nga gikan sa mga tawo nga duol sa imong dugan, sakit kaayo, imong pamilya baron, mga suod nga igala, basta sakit siya kaayo. Pero igsoon kung nasakitan man ka or masakitan man ka puhon kay wap-ani mo na sinati, timan-i lang ni even Jesus experience that. Si Jesus nakasinati pod ana. Si Jesus nasakitan pod ning hilak gali siya, di ba? Jesus wept, di ba? John 11:35. Si Jesus nakasinati nga nag-struggle siya. No, nga katong sa time nga ilansang na siya padung, dakpo na siya igsoon, mingon siya nga mingon siya igsoon nga amahan, pwede ba ihaylo kining kupa? Di ba kabantay mo? Even si Jesus nag-struggle siya. In other words, kanang struggle nimo karon sa pagtubag nimo sa tawag sa Ginoo. Kanang struggle nimo karon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Even si Jesus nakasinati og struggle, battles, nakasinati sa temptation. Kapila siya gibalik-balik og tintal sa panuway sa demonyo, no? Daghan siya nasinati magluto sa pagsulay, grabe nga mga pagbiay-biay, pagtamay, gikaminusan si Jesus igsoon. Nga iyang gibuhat raman unta, nagsangyaw siya sa maing balita. Gidown siya, gi-lockdown. Di ba mao man ang anak sa Panday? Di ba mao man na? Di ba iyang mga igsoon? Di ba mao man na ultimo raman na? Wa man na grado, wa man na ka eskwela, elementary. Wa tanan daghan kayog mga istorya nga sakit, reaction, mga komento nga dili maayo against ni Jesus. But still si Jesus nagpadayon. And wala na makapugong ang mga discouragement sa pagkamabungahon sa iyang ministry. Kung dili daghan pa kayong mga kalag, mga katawhan nga ning duol sa sabakan sa Dios kay si Jesus nagpadayon. Amen. Ingana sad ta igsoon.
Siguro ang uban diri nga nagpagamit sa Ginoo who are watching this time, wala pa mo makasinati og mga bugat, pero i-expect na lang na daan nga one of these days makasinati ka og sakit, mag-struggle ka, normal lang. Walay hayahay sa pagtubag sa tawag sa Ginoo. Pero ang ako lang ikasulti ni mga igsoon, yes, tinuod, even me, walay hayahay, pero lami kayo igsoon. Yes, walay hayahay, kay naadyo'y pagsulay, pero maanad kas pagsulay mo rar magwa, no? Magsayaw-sayaw raman ka, ibabaw sa mga unos. Maanad kas mga pagsulay, mga sakit nga istorya mo ragway, ipek nimo, munto lang. But praise God, kung ikaw mismo kabalo ka nga, iyay, gilabay na po ko iyay, salamat Lord, kay nimbunga na dyan ko. Ano, bitaw? Nya kabalo na ba ita, once lutuson ta, buot pasabot, bulahan ta. Nya buot pasabot, ni bunga ta. Buot pasabot, ning sunod ta sa yapak ni Kristo. Kay siya mismo nga atong agalon gilutos. Kitasad nga iyang mga sulugoon, lutuson sad. Kung si Kristo gipasakitan, nya kita nasakitan sad karon, tinuod kita nga mga followers ni Kristo igsoon. Mo nang padayon ta. Amen. Padayon ta mga igsoon og pugas og binhi sa kinabuhi. Binhi nga naghatag og kaluwasan. Bisag kapila patayagayagaan kaminusan, bugal-bugalan igsoon. Padayon ta. Padayon hangtod sa walay katapusan. Padayon hangtod pagbalik ni Jesus or hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi igsoon. Padayon ta. Amen. Kay nga naman, yes, tinuod na pag-antos. Yes, tinuod na kasakit. Yes, tinuod magkadagma-dagma ka. Yes, tinuod nga daghang luha na usik. Pero iasa raman ang mga kasakit kung nanata sa langit nga perting ninduta, perting lamia igsoon. Wala na iluha pa. Amen. Iasa raman na kanang mga dagkong traya sa pagsulay kung ato ng matagamtaman ang ganti nga walay katapusang kinabuhi nga giandam sa Ginoo para nato. So nga kung ikadasig ninyo, ayaw tanawa ang challenge. Labi na kay magtanaw kanya, bugat na kay, basin madala ka ba? Okay? Madala kasi mong pagbati. But instead, isipang ang tanang challenge, no? Nga masugatan mo, it's an opportunity ni Lord para maghimo og milagro. Isipa nga matag challenge nga masugatan nimo na milagro sa luyo ana. Because the truth is this, dili man maka-manifest ang miracle ni Lord kung walay problema. Kuha? Dili nato matagamtaman ang kahibulungang butang sa Ginoo kung walay problema. But when there is problem, nagyo na solusyon kanunay. Amen. Mao nang pasalamati ang Ginoo. Nay mga challenge igsoon, nay mga ilabay istorya nga sakit against us. I-rejecta. Pasalamating Ginoo. Ano man, nakaambit ta sa pag-antos ni Kristo. Kay siya sad gingana. Amen. Siya sad igsoon nakasinati ana. Nasakitan sad siya. Pero wa siya mo give up, wa siya mo balik sa agi, wa siya nang luod. No, wala siya nangutang og tanduway, balik sa kahilayan ng pag-adik-adik. Kung dili padayon siya bisan sakit na kayo. Remember igsoon sa dang si Jesus nagpasan sa cross, padung na siya didto igsoon sa ilansang bitaw kabantay mo nagpasan siya. Sige taon siya nagpasan niya, sa dang nagpasan siya gisikaran pa siya, nagkadagma-dagma siya. Mo bitaw diha ning voluntaryo nga mopasan sa cross, di ba kay samtang nagpasan siya giluwa siya, gisagpa siya igsoon, grabe. Ingana ta usahay. Sa atong sa pagsunod ni Kristo, pagpagamit sa Ginoo. Daghan kay mga klase nga mapagsulay, paglutos, pagantos igsoon. Ato ginang masinati igsoon. Pero hunahunaa ang ganti. Amen. Hunahunaa igsoon nga sa luyo ni ining tanan nga mga pagantos kasakit. Sa luyo ni ining mga challenge nga ato ang sa atong kahimtang karon, no? Sa ato ang pagpagamit sa Ginoo na ay reward. Nyabi yung igsoon, tanawa, sa diyang magpagamit sa Ginoo. Ako kadaghan ako igsoon nasakitan, gigamag-amag istorya, nagaliningon, naninda, nagsyabo, sumangil na kay, nagpasalipod na sa iyang pagkapastor, kaya hindi siya mailhan nga nanindag syabo, na yung mga ingana paglutos na ko. So ako nang ignore. And then, abi yung mga igsoon, sakit kayo, pero sa diyang makadungog kong testimony sa ubang mga tao nga na-bless jud ko sa imong wali pastor, mahulipan ang kasakit, tamis kayong pamati, no? So diha ko ang akong gihimo igsoon na ako naka-focus sa resulta sa ministry, na ako naka-focus sa ministry nga gipiyal ni Lord nga nag-enjoy ko
No? Na ako naka-focus sa mga tao nga na-encourage, sa mga tao nga nadasig, sa mga tao igsoon nga napanalinginan sa atong kinabuhi. Wala ko nag-focus atong mga bashers. Makaluya man na. Akong gi-ignore ang mga negatibo. Kay wa ako tagaig lugar ang yawa. Ang yawa na ba kay bawo nga napiktuhan ta. So ayo palata diha. But instead, igsoon focus sa victory, focus sa mga blessing, focus on those times or those moments nga gi-bless ka ni Lord, nga gimilagruhan ka sa Ginoo. Diha nimo ma-realize nga daghan day kag angayng pasalamatan. Diha nimo ma-realize nga ang Ginoo maayo day kay nimo. Ayo focus anang mga unsay ngana na mga sakit kay nga istorya no ayo. Kay even si Jesus wala naka-focus diha. Nagpadayon si Jesus og abante hangtod na nakabot niya ang kadaugan. No, hantod na human niya igsuon ang misyon nga gihatag sa Dios Amahan nga kaniya. So the same as igsuon before si Lord ing kayab sa langit, ako ning gi-mention ganang buntag ang iyang gibilin panglakaw kamo. Ang tanan niyang mga followers, mga disciples, mga followers ni Jesus iyang ginang panglakaw kamo. Himuang tinun-an ang tanang kanasuran, isangyaw basta nindot kay igsuon. So mao na itugon sa Ginoo. So kita sad nga nakabaton sa kaluwasan, nakabalos kamatuoran, as what I have said, wala ta giluwas sa Ginoo nga magpakahilom kung dili manabi ta. Paggamit ta sa Ginoo, i-share na to ang pulong sa Ginoo, and then bisag unsa ang response nila nato. Bisan labayon patag bisag unsa mga igsoon, labayon sa nato og pan. Gugma pa pasabot na. Ayaw labaya og binangkal kay ang binangkal sakit kay na makasamad na. Pan lang, pandisal, okay ra na oy sakit na. Pero say sakit no, ihapak nimo ba? Bitaw igsoon again sa atong paglakaw sa atong tawag igsoon, di kalikayan nga daghag mga obstacle, okay? Daghang challenge, full of challenge ang calling, no. Walay alagad sa Ginoo nga iyang gitawag sa tibuok Biblia nga way challenge. Panganli tanang alagad sa Ginoo, puro puno og challenge. Ikaw sa bigsoon nga nagpagamit sa Ginoo, nay daghang challenge pero ay lang nagpanumbalinga, ayaw padala na, normal na. Kaya ang even si Jesus na sinati na niya. So nga itong buhaton, Hebrews 12:2 lang ta, itotok nato ang atong mga mata ni Jesus, the author and finisher of our faith. No? Siya man ang nagtawag nato, nagsugo nato ana nga ministry diha. Adto ta tanaw niya, ayaw tanaw ng mga tao, kay kanang mga tao maunay makaimpirno nato. Maunay makapaluya na to, maunay makapaway gana na to, maunay hinungdan nga wakay gana mo ampo, wakay gana mo basag Bible, wakay gana mo tambong og prayer meeting, wakay gana sa mga pangginoo nga butang, kay naapektuhan ka sa mga tao or sa imong sitwasyon. But the moment nga ang imong focus naalang sa Ginoo kanunay, sigurado nga makalahutay ta hangtod sa walay katapusan. Again, ang key, focus sa Ginoo. Kaya at the end of the day, sa finishing line, walay lain nga moingon na to, well done, my good and faithful servant, si Lord. Ang nagbarog sa katapusan, sa pinaka sa hukmanan igsoon, way lain si Lord, dili ng mga tao. Amen. So adto ta focus sa Ginoo, kay siya man atong Ginoo gialagaran ug siya ang nagtawag nato. Siya ang naghatag nato, nagposisyon nato ani nga ministry. Ana nga tawag nimo. Ug mao ni timan ni igsoon, bisan unsa ka lisod sa imong agianan karon, bisan unsay mag-struggle ka sa imong calling, mao ni timan ni gidala ka sa Ginoo ana nga ministry kay nag-uban siya nimo. Wala ka gidala sa Ginoo ana nga ministry kay biyaan ra kada ikaw na bahala diha anak, no. Nag-uban sa na iyang grasya, iyang kaluoy. Nganong grasya o kaluoy man pastor, kay di man kalikayan usay madagma ta. So sauon ta siyang grasya o kaluoy. Bangon padayon. Amen. Naa diha iyang milagro nag-uban nimo. Again, wala ka gidala sa Ginoo ana nga calling, ana nga ministry, ana nga specific place just to abandon you. Nga biyaan, no. Giubanan ka sa Ginoo at the same time diha. Gidala ka sa Ginoo ana nga sitwasyon nimo karon, naa sa diha ang presence ni Lord. Ug tungod kay naaman diha ang presence ni Lord, naaman diha ang pabor, naaman diha ang panalangin, naa diha ang kadaugan, naa diha ang milagro. Amen. Naa may problems pero naa diha ang solusyon. Ngano man, pagkat kasama natin ang Diyos. Amen? So let's pray. Father God, thank you so much for your word this afternoon. Salamat, Ginoo, nga imo ming gipahinumduman, Lord God, nga usahay kaning pagsunod nimo.
pagpangalagad nimo, pagsanong sa among mga tawag, Ginoo, pagwali sa maing balita, pag-share sa among personal testimony. Naginay mo bash namo, naay mga musultib negatibo against us, naay makaminos namo, ang uban i-reject me. Pero sama sa nahitabo nimo na, Ginoo. So Lord God, salamat, Ginoo, nga imo ming gipahinumduman karon sa mga posible nga komento o reaction, Ginoo. Posible nga feedback sa mga nagpalibot namo. Salamat kay nga imo ming gipahinumduman, Lord. O karon dili nami ma-surprise kung dili pasalamatan ka namo, ug wa mi laing buhaton kung dili magtutok raming kanimo kanunay, Ginoo. Dili namo panumbalingon ang mga sakit nga istorya kay usay maunay makapaluya namo. Usay ang mga sakit nga istorya, usay ang mga istorya sa mga taong doon sa mga lugar, maunay makapadaw namo. But Lord, according to your words in Hebrews 12:2, i-fix lang namo among mga mata, i-focus lamo ang among mga mata diha kanimo. Ikaw ang among gilagaran, ikaw ang nagtawag namo, Ginoo. So anha ra sad mi kanunay maka-focus nimo. Lord, thank you for your word. Salamat. I pray, Lord, nga dili nimo labayng kawang apan amo ning kinabuhion ug kani nga pulong mensahe nga among nadungog karon, Ginoo. Mao ni hinungdan, Ginoo, mao ni makahatag na mog motivation, dugang motivation, Ginoo. Nga musangyaw pagid mi, Ginoo, nga magpagamit gud mi nimo, Ginoo, hangtod sa imong pagbalik, Ginoo. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan. And right now, I pray to all of the viewers right now, Lord God, especially sa mga naay ministry, sa nagpagamit nimo karon, Lord God. I pray, Lord God, dugang kusog, dugang dihog, kaalam nga langit nun. And I pray, Lord God, nga taliwala sa mga pangitabo, dili sila mo atras. But, Lord God, mahimo ming bold, Ginoo, maisugon, Ginoo. Maisugon o kanunay nagkalayo, dili nagkalayo, on fire, Lord God, sa pagpagamit nimo, Ginoo. Naka-focus mi kanunay, naka-focus sila kanunay kanimo. Naka-focus sa imong mga milagro. And every time nga makasugat mig challenge, Ginoo, among isipon na nga opportunity para maghimo kag milagro, Ginoo. Dili mi maluya, kundili kanunay ming magmalig-on uban sa imong tabang ug sa dihog sa balaang Espiritu Santo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And bisan pa man, Ginoo, kung naay mga viewers karon nga iyan ang gibati nga gitawag siya nimo apan nagduha sa Lord God, I pray right now in Jesus name nga makabaton siya kaisog mulakang sa tawag. Kay diha sa paglakang sa among tawag kanimo, mao nay pinakatamis nga mahitabo sa among kinabuhi. Pinakalami o puno sa pabor, grasya, panalangin. Usahay sakit man, naay mga kalisdanan ug naay mga struggle, naay mga hagit apan naay kalipay. Naay kalipay mubanos luyo sa mga unos. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, as always, we pray to all of the viewers right now. Tanang nagtanaw karon, Lord, Luzon, Visayas, and Mindanao, to all OFW, naka-permanent residents, mga seaman, tanan mga nang-apply og seaman, tanan nga nagtanaw ani, Ginoo. Lord, I pray for all of them right now. Unas tanan, Ginoo, nakita nimo ilang kinabuhi. Nakita nimo ilang sitwasyon karon. Nakita nimo, Ginoo, ilang mga struggle, ilang problema, ang ilang mga gihambin-hambin sa sulod, Ginoo, nga mga kabugat, nakita nimo ang tanan dayag nimo, Lord God. So since nakita nimo, because you are an all-knowing God, Lord, I pray, unsa man ilang gikinahanglan karon, unsa man ang pinaka gusto nila nga milagro sa ilang kinabuhi, we claim it, Lord God, that you are the same yesterday, today, and forever. You're the God of Moses, the God of Paul. Ikaw ang Diyos nga naghimog milagro, Ginoo, ning aging mga dekada nga mga panahon, Lord God. And still, you're the same God nga mong gilagaran karon, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. So kung unsa ka nga naghimog milagro kaniadto, I declare it in Jesus name. Maghimo sad kag milagro sa tanan nga viewers karon, sigun sa ilahang gikinahanglan. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, let your power, Lord God, will manifest to their situation right now. In Jesus' name. Again, sigon sa ilang gipangandoy nga milagro. In Jesus' name. Amo kining giangkon karon, gidawa uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning angayan, kasaligan, kapiyalan sa milagro, sa kahimulungang butang nga imong ibubo kanamo. Salamat, Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. And this time, Lord God, among pabuton ang mga dagko pagid kayong kay bulungang butang milagro sa among kinabuhi, Ginoo, sa appointed time nga imong gitakda kanamo. Maka namong pagampo, Amahan, among kining gipangayo, gipasalamatan daan. We claim
the victory in Jesus name. Amo kining gituuhan Ginoo sa tibok namong kasing-kasing Ginoo. Og again, amo kining gipangayo, gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus nga maoy among bugtong agalon personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God. Hallelujah, mabungahong kapunon yung tanan diha. That's all for this afternoon, igsoon. Og niningtak na akong ibalik ang dungog ug himaya sa tungbuhi nga Dios. And I just want to remind everyone again to encourage your friends to follow our page. And of course, to ang mga wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, ang atong YouTube channel, ang link makita ninyo ani nga caption sa live na to. Pwede ra mo subscribe, free ra na igsoon, mabungahong Kristohanon gyapon na. Narito akong mga atuang mga videos nga dali ra kay makita. No, so sa mga subscribers ani nga page, thank you kayo mga followers, star senders, tanan nga nagsunod ani mga viewers, no. Akong pag-ampo nga ang grasya, ang panalangin, ang kalinaw sa Espiritu Santo kanunay mag-uban kaninyo hangtod sa walay katapusan. Amen. Og tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord og dili matapos rong adlaw. Again, nga dili mo panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Amen. So again, mga brad na ko diha, no, long live kanunay og advance happy 51st anniversary. Salamat kay Pastor James og sa imong pamilya. God bless. Thank you sa welcome sister. Sister Ami Amor Bagares Gabutin. Usa ni sa ning bisita nato igsoon dito sa Cagayan de Oro during our short vacation with my family. Sister, thank you kay again kay bawo na ka sa akong prayer. So that's all for this afternoon mga kaigsuonan. And kung ikabilin kanunay ampo amping abante ta. Magkadagma bangon abante ta igsoon, no? Keep safe everyone. See you tonight. Basta makalugar ko. To God be all the glory. God bless.